So, mo na ni guys. At tumitagom ni Troy. Palit may isulod sa iyang loot bags. Yay! Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, ano? Clap your hands! Sige, ikaw. Tulog, awin mo na yan, papa. Awin mo, daddy? Dance man, boy. Nalayahang mga kuan, guys. I-giveaways. Dungag lang dahil sa giveaways. Kaya naman may giveaways na gipabuhat. Katong para sa mga bisita. Tapos na ako'y para sa iyang ninang. Tapos kanin, para ni sa mga bata. Board. Cars gapon. Butangan na itong sticker. Ay pa si Troy na sticker. Ay. Ano yung design niya sa iyahang car? Troy. Oh. One. Nakno. Pag kasi mami nakno. Gusto na yung money pang dikit dito sa iyahang kuan. Board. Diba? Prepare. Yarn. Prepare ka na. Prepare. Ang kulang na lang kaya ang sulod sa loot bag. So, mapalit ni Karol. Sulod sa loot bag na Troy. Yay! Clap your hands. Clap. Hi guys! Kami karon sa mall, magpalit mi og mga ibutang namo sa loot bags ni Troy. So 100 pieces iyang loot bags. So magtatag for 100 pieces direct. Mga chocolates, biscuit o isa pa. Ay ana ba siguro isulod na no? Dito ta diretso sa mga fudgy bar, ato sa mga candy. Chocolate. Nanay na to flavor. Gani pila man ang sulod ani? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Charo, di mo baga ang pagkakusida na? 20 ka? Murag. 20, 40. Ano na lang, ano na lang. Sila ka lang. Tama na eh. Bilat ba ka nga? Tapos tulog ka talaga ngayon. Ayo. Pero? Hagan eh. 2, 4, 6, 8, 10. Apa? Candies. Ay, wafer. 20 lang yata ang sila na. 20. Magic Prince. 2, 4. Na. Pwede na sulog. Oh, so pila ka po. 2, 4. Baka na next. 2, ilaw na rin. 10 nga ta na. 4, 6, 8, 10, 12. At grab. 1, Ay, paano pa na talaga? 2, 3. Pila may budget. Tama na itong budget. Tama na niya, buhok na ako na ni. Mga yan ang MC. Pwede. Napagkat-may ba? O, pagpot. Hindi man ang upat. Hindi nga niyo. Price against. Hindi ka ano sila pagitin. Pagitin ba? Wala kanya tagang? So mo na ni guys, mabayad na mi ani kung kung masubra tong budget ibang balik na to. Busy naman kita lang. Bitak na ta sa mga loot bags ni Troy. So ano yung loot bags guys? 100 pieces ni siya kabuok. 100 pieces ni siya kabuok. 100 pieces ni siya nga loot bags. Tapos na picture niya. Kadang di mo sure kung 100 jud kabuok ang bata dito na mo adto. So ang mga sobraan niya maray panghatag sa mga bata sa kalsada na. Gidaghan lang ako 100 na lang gid nako siya para fights na. Dara, cute ko yo. Ngayon naman loot bags karon, yan yung style. Bitak. Full force na, full force na. Hi guys! Full force kami guys! Hi guys! Andito na si For today's video. Dapat, magdako si Troy nga na siya value of sharing to other people. Manggihatagon. Ang gihatagon. Nga bata. Muning, amo siya, ang daman, ugaghan ka ayong panghatag. Loot bags. Loot Loot bags. Okay, hipuson lang sa ni, kaya wala naman ni masulod. Sobra naman dahil kayo.
Wala lang sa mo ha. Balikan mo palitan ra mo kusab. Pero pitas mo ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba?